Giacquit sa korte si kanhi Colonel Leonard Filonia, kinsa mao gipasangin lang nagpatay sa negosyanteng si Richard King niadtong 2014. Ari ang report ni John D. Esteban. Human ang siyam katuig gapag kapriso, alas 4 sa hapon adlong Martes, gibuhian si kanhi Police Lieutenant Colonel Leonard Filonia. Gikuyugan siya sa iyang abogado nga si Attorney Cesar Europa. Si Filonia gipasangin lang mastermind sa pagpatay sa Cebuanong negosyanteng si Richard King niadtong 2014 sa Obrero, Davao City, sulod sa iyang opisina sa usa sa iyang mga negosyo. Base sa gipagulang desisyon sa kaso, gibasura sa Regional Trial Court Branch 14. Pinaagi ni Presiding Judge Gerardo Braganza ang kasong murder nga gipasaka bato kaniya. Nasuta sa korte nga walay ligon nga ebidensya ang kasong gipasaka bato kang Filonia nga makatumbok nga siya gayon ang mastermind sa krimen. Gipasangin lan sa giingong gunman nga si Paul Labang si Filonia nga mao'y nagsugo kaniya nga patyon ang biktima. Gisaysay niya nga ginatawagan siya ni Filonia kalabot sa krimen apan nasayrang wala kini makadawat og tawag gikan kang Filonia. Wala usab nagmatch ang bala nga na-recover sa crime scene sa na-recover nga pusil kang Labang. Daan nang na-discharge ang laing akusado nga sila Romnel de la Serna nga mao'y lookout og igsuon nga si Rodel nga mao'y nag-drive sa getaway vehicle human nag-plead guilty og gipahamtang nga kasong homicide nga mas ubos nga silot. Si Filonia ang kanhi nangulo sa Regional Intelligence Unit 11. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.